ka-viewers kung nag-crave mo ice candy nga lamian nya barato kaayo mga ka-viewers no. Nya limpyo kaayo pagkabuhat mga ka-viewers. Baliko nako limpyo pagkabuhat ang ice candy mga ka-viewers no. Nya labaw sa tanan mga ka-viewers ilang ice kay mura siya ice cream. Akong ihatag sa inyo mga ka-viewers ang the owner of the ice candy Mango Grahams Mirax Lunch Libre mga ka-viewers no. I-PM lang na siya o namoy daghan i-order mga ka-viewers no. So sa inyong screen mga ka-viewers nakita ninyo nga ni order ko balig 50 pesos nga ice candy. So karon ilang i-deliver sa ko ang mga ka-viewers no. So ato silang makitaan sa akong kinalasan nga video mga ka-viewers o unsa sila kanindot ma-approach o customer ka-viewers no. So karon di lang nako dugayon mga ka-viewers. Tan-awan ninyo akong vlog no. So karon order na mo sa Mirax Lunch Libre. Lunch candy oh. Ala. Pila ko meron ng dam? Dam, pila ko meron nun, oy? Ha? Dili ka matubang dam? Bahala. Sinta. Dala na po. Ano silver? Oh, tara. Puro ko. Oh, tara. Alam ko to. Walang ko. Sili ka katawa to. Grabe to. Salamat, Em! Mga ito mga viewers na nilakaw na sila mga ka-viewers no. Mao na ang the owner of the Mango Grahams Ice Candy mga ka-viewers no. Shout out kang Madam MM Lancinebre o Mirax Lancinebre sa inyo nakita sa screen mga ka-viewers. Mao na sila ang tagiya no. So karon na akong i-order ako nang gisulod sa ref mga ka-viewers no. Onya kanang ibaw medyo ko nga lami kay ni sila kaysa una ako mag-orderan mo ko sila og tapioca mo nang gidaghan ako order aron sa taga-oras nga ganahan ko kaon makakuha jud ko no. So unsa pa inyong dugayan mga ka-viewers no. I-PM lang si Mirax Lancinebre. So inyo nakita sa akong vlog kay sila mo approach yung customer no, way libog naman daan mga ka-viewers. Ana sila kabuutan mga ka-viewers no. So ayaw niyo dugaya. I-PM na si Mirax Lancinebre mga ka-viewers no. Kay 101% limpyo kay na pagkabuti ng ice candy mga ka-viewers. Sige bye. Maura to ka-viewers.